Angani mo lang, oy. Ayaw kong tawag kuya. Mga ipit man taning istorya. Kabalo ka sa isyo karon ba? Yan bitaw. Si Catherine Bernardo, si Daniel Padilla. Naipit yung dani mo kung tawag-tawag no kuya. Oy. Dagko naman din akong sangig. O dagko na yun, oy. Namulat namang mananap. Dagka na maipit, ani nga mga manok ba? O ipit yung manok, ani, oy. Ipit yung maning umutaw, gilamas, oy. Naba kay tawo ilang kuya dungkoy ron no? Sa po ni si mama, oy, di man kabalo magtanom og sangig. Mato ko lang kuya dungkoy kay mga og sangig. Kay gusto ko mama. Ay, bintaha kay naara si kuya dungkoy. Kuya! Kuya nga man tanimo, kalit man kagpanawag. O sa may tuyo ni mo na magkadirin mananap. Kuya, tagaay kog sangig di kay lamas ni mama. Angani mo lang, oy. Ayaw kong tawag kuya. Mga ipit man taning istorya. Kabalo ka sa isyo karon ba? Yan bitaw. Si Catherine Bernardo, si Daniel Padilla. Naipit yung dani mo kung tawag-tawag no kuya. Da oy kuya, oy, tagaay na kog sangig be. Di na ko pareha ni Catherine kay ako flat na ko totoy kuya. Oy. Tungod sa sangig na apil mo ng isyo sa sangig. Kining tungod ng katnil ba? Hala, pagkuha rin sangig. Ipit man taning mananap. No.